Dumi. Sa may problema nimo? Ano naman to? Kapoy kayo. Ayo sige reklamo. Ilom niya. Ayo si kapoy-kapoy kay mo adto ta sa tundulaanan ba? Kana pre, mo slide na pugo dito. Pasaway mo ilog sa tuya-tuya ha. Buto jud mo. Tara na. Awo dia. Ako ani. Oy Junior, dito lang ka oh. Ikaw lock out dito. Ataya ani. Uy. Sila dito enjoy na kayo. Ako diri. Oy Junior, bantay lang sa kade ha. Hilom dia. Ako na pud bi. Ra lang ka. Ay na papil-papil re. Pre, padinit sa punta. Tara. Yati kang kukiha ka. Hayahayang mga buanga, oy. Bitigyan nilang lingawa. Ako diri tigbantay ra. Diri na punta pre. Pre, pa-slide ako bi. Relax lang diha. Ikaw na pud sunod. Paitaan eh. Naa din mo diring mga buanga mo. Duyan pa mo ha. Tarong ka, nagsulo ang isa. Kunya, ready na ka? Hindi na kayo ni boss. Tara. Pre, si Junior at natudalawan pre. Luoy na kay siya ba? Pito, hangol man kayo mo. Nawa naman siya. Na, niuli na to ba? Wala man ninyo gid padula ah. Ay sa manghi sa ko ah. Tuwara, nangihi na po ng isa. Libuto na to ta. Tara. Pre, dugay nakabalik na sa ani. Uy, ganiya raman to. Basin isa ka drum ang giihi ato pre. Pre, palis ako tubig pre kay uhaw kayo ko. Tuwara, mapalit og ice water. Itik na sad ni ron. At nga na to ta. Tara. Pre, wala na pagkabalik si Cookie. Naunsa ni mga tawhanan ni. Kandiduhan na lang di sila mabilin. Pre, taysa kalibang kay ko ba? Uy, sakto, malibang ang isa. Piti na sad ni. Tara. Na, basiti ka mo balik ha? Balik lagi ko, kalibang mo na kay ko ba? Taysa. Na, wa jud ka balik ko? Naunsan mga tawhanan nagibiyaan naman ko. Karong ka, kay ikaw nalay isa. Piti sub ka. Tara. Tara. Agay! Maayaw, kay nang mata na mo. Patay, impas yun dani karon. Pahirap na tae. Si perag tae, lahi na po rin kong ipabuhat sa inyo ha. Boss, pasaylo kami boss. Sorry na taguro. Boss, sugo ako boss. Among kulutaw si Cookie. Yati ka buwanga ka. Oh, relax lang. Ay sa mo pag-away diya. Ikaw, kananda kong Arios, na ikaw Cookie. Dali mo duwa. Patay pre, unsaon ka to sila? Boss, Jose, ipabuhat sa mo ah. Ay sa, relax sa mong duwa. Murag, haway na kaya kong tilog tinindog dari ba? Stoy, ikaw kananda dako diya nang nastunga. Kalit rin. Unsa man boss? Alit dre kay mo tig bangko. Yate. Kani di na gyud ko haw yon kinahanglan ko'y bangko. Sige kamong duha pagkis mo. What? Ay, di koy. Ay, mo reklamo unsa man? Mukis ka o maupos ni sa imo. Kaysa lang taman, dagara pa kong arte ay. Hindi lang eh. Peste, mahugba ba? Pwah, otro mo ka. Boss, haway na kayo kong kamot. Ay sige reklamo diha. Kana, Gods. Pwede na mong sibat, lakaw na. Pamunalan ta mo ron. Ay, Ay, salamat. salamat. Ani, kamong duha na bilin. Kamo na pod.
Nya Junior, nanupras ka niya? Oh, nanupras eh. Bantay ka? Wah, ingotang mana ka panupras, wa man lagi. Pag sure, oy. Kana! Kiss naman di ay mo. Nya, uma naman, pasi na. Nya ako ani boss, di pa ko pwede mo pasi. Ay, sorry, nalintang yan ako. Lakaw, pasi na. Sorry. Ya, kabalos lagi ko sa mga buang. Tara, pasi na punta. Tara.